We wake up to pains, problems, and pressures. Yeah, we live through challenges and crises. Evil is destroying our world while we have unending desires. But do you know a love exists? Yeah, love eternal for you and me. Yeah, and all of humanity throughout history. Drives out fear, reaches the heavens, stands firm forever, fills the earth, better than life, never fails, forgives, saves, protects, trusts, hopes, perseveres, abounds, greatest. This love is from God the Father, revealed through God the Son, our Lord and Savior, and poured out through God the Holy Spirit. His passion for you to have a personal relationship with Him. And for you to passionately live out a purposeful life. So you might ask, if God is love and God loves me, why is my life and our world as it is? There is one hope. Not in a religion, not through superstition, not based on our own efforts. There is one hope. Provided to all, at a cost to God Himself. Though we feel hopeless and cannot stop sinning, God has a solution. God loves us that He sent His only Son, Jesus Christ, to live amongst men yet be without sin. Jesus then suffered a most painful and shameful death on the cross. He died but rose from the grave. Jesus paid the penalty of sins and overcame death. All that in love. While we were yet sinners, while we were sick, Jesus bridged the separation between us and God. We can try to fix this problem on our own, run away with all our might, or deny the existence of this issue. But if you truly want to live a significant life, stop, pause, and think. What does this mean for us? You will make a million choices in this one lifetime. Clothes to wear, Games to play, places to visit, Jobs to take, adventures to have. selfies to post, and videos to watch. As well as pains to forget, pressures to fight, people to forgive. But shall we begin with the most important question of all? How will you respond? God loves you and wants to redeem you for His glory and for your gladness. God offers you a fulfilled and eternal life under His Lordship. All it takes is a simple prayer. Is there anything stopping you? If you want to, you can pray with us right now. Dear God, thank you for loving me. I realize that I live my life without you until now. I live my life my own way. I'm sorry for that. Thank you that Jesus Christ died and rose from the dead for me. Thank you for forgiving me. I want to trust you for my life here on earth and for eternity. I ask that you come into my life, be my Savior and my Lord. Let me experience your love and the life you created me to have. Thank you. Amen.
Maayong gabi sa tanan nga mga kaigsuonan nga naa sa ilang mga panimalay karon nga nagtan-aw o nagapaminaw nining atong live broadcast sa atong midweek prayer service. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, hinaot nga naa ka mas maayong mga kahimtang, maayong panglawas ug nga nining atong panagtigom karon o atong panaghisgot sa pulong sa Ginoo atong isentro sa mga panghitabo og sa gihimo karon sa halos tibok kalibutan. Sa dili pa kita magahisgot atong akong basahon ang bahin sa kasulatan nga may kalambigitan sa gisaulog karon sa kalibutan ang Holy Week. Unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 1 hangtod sa 4 akong basahon nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, buot kong ipahinumdom kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo, nga inyong gipanagdawat, nga niini na nagbarug kamo karon, ug nga pinaagi niini kamo ginaluwas, kung inyo kiningkuptan pag-ayo, gawas kung taphaw ra ang inyong pagtuo. Kaya gigahatag ko kaninyo, ingon nga labing hinungdanon, ang nadawat ko ra usab nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala sumala sa kasulatan ug nga siya gilubong nga siya nabanhaw sa ikatulog ka adlaw sumala sa kasulatan. Hinaot nga panalanginan kita sa Ginoo, pinaagi siyang pulong nga atong gibasa karon. Magaduol kita sa presensya sa Ginoo diha siyang trono sa grasya, pinaagi sa pagampo. Labing dalaygon og mahigugmaon nga Dios amahan namo nga langitnon. Nagapasalamat kami dako kanimo Ginoo sa imong paghatag kanamo kahigayunan nga bisan pa sa panghitabo karon sa among palibot, sa among katilingban. Nakahatag kagihapon namo kahigayunan Ginoo na kami magakahiusa sa pagsimba kanimo pinaagi sa espiritu ug kamatuoran. Salamat Lord sa imong pagbantay kanamo sa milabayng mga adlaw, sa imong pag-atiman kanamo, paghatag sa among mga panginahanglan, sa pagtagbo Ginoo sa tanan nga among gikinahanglan sa kinabuhi ug paglungtad Ginoo. Lord, naghangyo kami karon sa imong bendisyon sa matag usa kanamo, bisan pa sa makaigsuonan nga na silang panimalay karon, nagatan-aw ug nagapaminaw nining maong live broadcast sa among prayer service. Hinaot Ginoo imong panalanginan ang ilang kinabuhi. Hinaot nga tagbuon nimo ang ilang mga panginahanglan amahan. Labi na nining among panahon karon sa problema sa kalisod sa among sitwasyon. O hinaot Lord nga musalig kami kanimo, mulig-on ang among pagtuo. Dili kami magpatarog sa mga problema. Hinunua mulig-on ang among pagsalig kanimo nga ikaw Ginoo andam sa pagtubag ug pagtagbo ug pag-atiman kanamo. Bus aning takna Lord, mamalandong kami sa imong pulong. Hinaot nga ikaw Ginoo magapanalangin sa matag usa nga nakadungog dining imong pulong ug hinaot makakat-on kami mga pagtulunan nga magahatag namo kalig-on ug kadasig sa pagpadayon sa pangalagad. Among giampo, among gihangyo kining tanan, uban sa dako nga pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus nga among buhi ug bugtong manluluwas. Amen ug amen. Usbon ako, maayong gabi sa tanang mga kaigsuonan. Ug salamat sa inyong kigahin nga panahon nga nagatan-aw kamo ug nagapaminaw nining atong live broadcast gikan diri sa atong simbahan sa Davao City Grace Gospel Church sa G.A. Torres SIR New Matina. Ang kalibutan karon mga kaigsuonan o halos tibok kalibutan nagsaulog sa kamatayon ug sa halad ug sa sakripisyo ni Kristo didto sa ibabaw sa cross. Kung ang mga tao parang walay enhanced community quarantine, nagtuo ko nga daghan na ang naa sa simbahan. Ug labaw sa tanan masakrihan naton ining simanaha nga dunay daghang mga tawo nga magpalansang sa cross. Dunay mo silang mga pakigsaad sa Dios ug sa Tagalog panata. Mugahin silang panata
maghimog physical nga pag-antos aron nga balusan sa Ginoo, ug tagdon sa Ginoo ug tubagon sa Ginoo ang ilang mga pag-ampo. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang halad ni Kristo dito sa krus, ang iyang kamatayon ug pag-ula siyang dugo, mao ang pinaka-importante nga butang nga gihimo sa Dios alang sa tao. Ang tanang gibuhat sa Dios, importante nga mga butang alang sa tao. Pero ang halad ni Kristo dito sa cross, mao ang pinaka-importante nga gibuhat sa Dios alang sa tao nga kinahanglan niyang tuhuan, dawaton ug saligan. Apan nay mga pangutana, unsa ba ang gusto sa Dios nga buhaton sa tao aron mapakita niya ngadto sa Dios ang pagka mahinungdanon ug ang pagka-importante nini nga panahon o niining gibuhat ni Kristo dito sa cross. Maubay gusto sa Dios nga atong sundugon ang gibuhat ni Kristo dito sa cross? Maubay gusto sa Dios nga atong himuon pag-usab ang halad ni Kristo? Kining mga pangutanaha, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nagkinahanglan mahatagan og tukma og husto nga tubag. Sumala sa atong gibasa ganiha sa unang Korinto kapitulo 15, 1 hangtod sa 4, ang kamatayon, ang paglubong ug pagabanhaw ni Kristo giingon sa balaang kasulatan nga maayong balita. Kini nga maayong balita, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, lahi kini sa maayong balita nga giwali sa 12 ka apostoles. Ngano man nga lahi? Tungod kay ang maayong balita nga giwali sa 12 ka apostoles naghisgot sa paghari ni Kristo dinhi sa yuta. Naghisgot sa pagmando ni Kristo dinhi sa yuta. Pero ang maayong balita nga gisulti niya sa Apostol Pablo siyang sulat sa unang Korinto, wala maghisgot sa pagtukod sa kingharian o paghari ni Kristo, kundili naghisgot sa kamatayon, paglubong o pagkabanhaw nga mao ang basihan sa kaluwasan. Bisan tuod sa maayong balita nga giwali sa 12 ka apostoles makaluwas man to gihapon kung tuhuan, pero dili na mao na karon ang maayong balita nga kinahanglan iwali ngadto sa mga tao, kundili ang maayong balita nga naghisgot sa kamatayon ug paglubong ug pagbanhaw sa atong Ginoo. Ug niining si manaha gihalos sa ulog sa tanang mga nasod nga nag-ila nga Kristohanon ang kamatayon o ang sakripisyo ni Kristo dito sa cross. Pero sa pangutana nato ganiha, maubay gusto sa Dios nga atong sundon, atong awaton, atong himuon pag-usab ang halad ni Kristo? Giwali ni Apostol Pablo nga naghisgot sa kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw ni Kristo, ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tanan nga mutuo. Sa laing pagkasulti, ang Dios dili mo luwas sa tao gikan sa silot sa sala o gikan sa kaulipnan sa sala, gawas lamang sa giwali nga maayong balita mahitungod sa kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw ni Kristo. Atong mabasa dito sa sa Roma kapitulo 1 artikulo 16, miingon si San Pablo, kay wala ko igakaulaw ang maayong balita. Kay kini maong gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo sa Hudiyo una sa tanan ug unya sa Gresyanhon usab. Unsang giingon ni San Pablo, wala niya igakaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo o mutuo. Sa laing pagkasulti sa yanong pagsabot, ang Dios, usbon ako pag-ingon nga dili siya muluwas ug walay gahom ang Dios sa pagluwas sa tao gawas sa kamatayon, paglubong o pagbanhaw ni Kristo. Ngano man nga ingon man ni ana, tungod kay ang balaang kasulatan nagtug-an kanato sa Roma 6:23,
Nag-ingon si San Pablo na ang bayad sa sala or ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Unsay giingon sa balaang kasulatan, unsay gisulti ni San Pablo ang apostol alang nining atong panahon karon, ingon siya ang bayad or ang suhol sa sala kamatayon. Daghang mga tao sa atong panahon karon nagunahuna nga ang sala mabayran pinaagi sa pagbuhat og maayo. Ang uban nagunahuna nga mabayran ang sala pinaagi sa pagpasakop og usa ka relihiyon ka iglesia. Adunay nagunahuna nga aron mabayran ang sala kinahanglan nga tumanon ang mga kasuguan sa Dios. Apan ang balaang kasulatan mga igsuon nagtug-an kanato nga ang bugtong nga bayad sa sala or suhol sa sala mao ang kamatayon. Ug ang kamatayon lamang ni Kristo mao ang bugtong bayad nga dawaton sa Dios. Wala na ilain. Mao na nga sa tanan nga gibuhat nga mga importanteng butang sa Dios alang sa tao, ang pinaka-importante nga gihimo sa Dios alang sa tao mao ang paghalad siyang bugtong anak sa pagpakamatay o pag-ula siyang dugo didto sa ibabaw sa krus alang sa tao. Sa Buhat Kapitulo 4 miingon ang balaang kasulatan nga walay laing ngalan or akong basahan bersikulo 12 miingon og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Ingon ang bersikulo wala nay laing ngalan, wala nay laing tao nga gihatag sa Dios o ngadto sa mga tao din ang tao makabaton og kaluwasan. Si Kristo Jesus lamang. Mao nga diha lamang kang Kristo makaplagan. Busa ang kamatayon ni Kristo dito sa ibabaw sa krus naghatag og solusyon sa sala, mong bayad sa sala. Mao nga moingon kita nga ang kamatayon ni Kristo, ang sakripisyo ni Kristo, ang halad ni Kristo dito sa ibabaw sa krus, pinaka-importanting butang nga kinahanglan mahibaluan, masabtan ug tuhuan sa mga tao aron sila makabaton og kaluwasan. Halos tibok kalibutan karon sa ako nang gingon kaganina nagsaulog sa kamatayon ni Kristo. Apan ang pangutana, may kasiguruhan ba sila? Mituo ba sila? Ang atong makita sa kadaghanan sa atong panahon karon, ang mga tao nagtinguha sa pagbuhat ug maayo, pagsunod sa gibuhat ni Kristo, magpalansang sa cross, magpalatos o unsa pay buhaton nga pagantos aron kuno makabayad sila sa mga sala. Apan igsuon ko diha sa Ginoo, ang kamatayon lamang ni Kristo dito sa ibabaw sa cross, ang iyang halad nga gihimo o lamang ang bugtong bayad sa sala. Karon ingon diri sa Biblia, kaluwasan madawat or giingon di sa atong gibasa kina ang maayong balita mao lamang ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga mutuo. So unsa ang gikinahanglan aron ang tawo makabaton og kaluwasan? Kinahanglan siyang mutuo. Ang kamatayon lamang ni Kristo ang bayad nga bugtong bayad o ang kamatayon lamang ni Kristo ang bugtong bayad sa sala sa tawo. Ang maayong balita mao ituburan sa pagkamatarong nga dawaton sa Dios. Kay matud pa sa Biblia ang atong pagkamatarong sama lamang sa trapo. Mabasa nato sa Isaias 64 versikulo 6 nga ang atong mahimo nga pagkamatarong dili madawat sa Dios. Mao na ang atong mabasa dinhi sa 64 sa Isaias versikulo 6. Ingon diri, kay kami nga tanan nga himo nga ingon sa usa ka mahugaw
ug ang tanan namo nga pagkamatarong ingon sa usa ka sapot nga nahugawan, ug kaming tanan nangalaya ingon sa usa ka dahon, ug ang among mga kasalanan sama sa hangin nagapalid kanamo. Ang giingon diri sa in English, our righteousnesses are just like filthy rags. Kung mayong tag filthy rags, trapo ang atong mahimong pagkamatarong sa atong pagkatao, sa atong pagkahimo matarong, dili man dawat sa Dios kay kulang ka na, sama lamang ka na sa trapo. So ang maayong balita, pinaka-importante. Karon, na atong gipangutana kaganiya, maubay gusto sa Dios nga buhaton sa tawo nga iyang sundugon o iyang awaton, iyang himuon pag-usag, balik-balik ang gibuhat ni Kristo. Ang gusto sa Dios nga atong buhaton mahitungod sa halad ni Kristo dito sa cross, mao nga kinahanglan ang tawo mutuo nga ang halad ni Kristo igo ug wala na laing makahatag og kaluwasan. Mao na kang kinahanglan atong tuan. Ang pagtuo mao gikinahanglan sa Dios, dili ang buhat sa gibuhat ni Kristo. Ang pangutana, unsa ba ang pagtuo? Tan-awon ang balaang kasulatan sa Hebrehanon kapitulo 11, bersikulo 1. Ang balaang pulong sa Dios naghatag kung kanabang mura o patinaw or paklaro unsa ang pagtuo. Matod pa diri sa bersikulo 1 sa Hebrehanon 11, karon ang pagtuo maong pasalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot. Sa gingon, ang pagtuo mo'y pasalig, sa English na substance, meaning unod sa atong butang mga butang nga atong gipaabot. Substance of things hoped for, matod pa sa in English. Ug ang panghimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. So ang pagtuo, ingon pa diri, mo'y magpanghimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. Kanang muingon ang tao nga dili unya na kumutuo og makakita ko. Igsuon kana nga pahayag o kana nga prinsipyo iya na ni Satanas. Ang prinsipyo sa Dios kinahanglan una kang mutuo aron ka makakita. Kung ang imong prinsipyo unya na tuo ug makakita na ka, ulahin na. Nganuman kinahanglan ka karon mutuo aron ka makakita sa mga. So ang pagtuo matud pa diri mao ang pasalig sa kanato sa mga butang nga atong ginalauman o ginapaabot ug ang panghimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. Ug sa bersikulo 6 miingon, ug kun walay pagtuo dili gayud mahimo, na word dili gayud mahimo. Kun walay pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kinsa ning kaniya? Ang Dios. So kung walay pagtuo dili gyud nato mahimo ang pagpahimuot sa Dios. Kay bisan kinsa nga magaduol sa Dios, lan magatuo siyang pagkaanaa ug nga siya magabalos ra sa mga magapangita. Giingon sa balaang kasulatan, kung ingon niya kung bisan kinsa nga magaduol sa Dios, kinahanglan magatuo siyang pagkanaa. Sumuni nga, it is impossible to please God without faith. Karon, unsa ba ang pagtuo? Atong makita sa balaang kasulatan. Gi-imply sa balaang kasulatan nga ang pagtuo naglangkob sa tulo ka elemento. So, in faith, there are three components or elements. Ang unang elemento sa pagtuo is assent. Unsa man ang assent? Ang assent is mental concurrence or agreement. Kung ingon tag agreement, miuyon ka. Mi ila ka nga naa, mauna. Daghang mga tao sa atong panahon karon nakahibalo kang Kristo, kay si Kristo dito sa cross, miuyon sila. Mao bitaw nga halos dinhi sa atong nasod sa Pilipinas nga giila nga the Christian nation in the east, in the far east, in Southeast Asia. Nagsaulog, pero kung imong pangutan-on, naa ba sila'y kasiguruhan? Dili sila makatubag nga naman.
Kaya ang ilang pagtuo, usa lang ka elemento ang ilang nahibaluan, ang asin, ang pag-uyo nila to Dios, na si Kristo namatay, muna ilang uyon sila ni ana. Pero na ilang kinahanglan ang pagtuo kung malangkob gyud sa tulo, aron nga mahimo nimo ug makasiguro ka sa pasalig sa Dios. Ikaduha nga elemento sa pagtuo, ug hinumduman nato nga ang pagtuo kinahanglan kay matud pas Biblia, kung walay pagtuo dili gyud mahimo nato ang pagpahimuot sa Dios. So ikaduhang elemento is trust. Primero assent, mental concurrence, no? Pag-uyon, trust, unsa man ni? Matud pa sa dictionary or reliance on the integrity, veracity, or justice of another. Confidence, pagsalig gyapon na sa Cebuano. Reliance, pagsalig na gyapon. Ang trust, pagsalig. Sa ato pa, pagsalig. Pareha bas giingon nga, usa ka tawo daw, istorya, naghimo og exhibition dito sa Niagara Falls dito sa Michigan, kanang lake diha. Daghang nananaw, naglutay siya, nagbutang siya pisi or kuan ba to kanang alambre ba to? Unya, misakay siya bike nga kanang walay ligid ba, yantas lang. Nagsakay siya sa tabok-tabok dito sa maong Lanaw Lake. Kada tabok niya, pagbalik na po niya, mamakpak ang mga tao kay bilib sila sa tao tungod kay milatay siya sa pisi nga nagsakay bike. Karon katulon niyang balik, ngadtos mga tao nangutana siya. Mutuo ba mo nga kung mubalik kung adto pagsakay sa bisikleta, mubalik nga rin sa inyo ha? Makahimo ko? Ingon ng mga tao, mutuo mi. O sige, kung mutuo mo, kinsay mo uban na kung sakay sa bike. Walay naningog sa mga tao. Ngano man, kay ang ilang pagtuo, asint lang, miuyon lang sila nga pero wala siya pagsalig nga makadala tong tao mo bagsakay sila bike mulatay sa alambre. So ingat, kung tinuod ang tao nga miingon, makatuo ko nga ikaw makatabok dito sa bike, kung ingon siya, musakay ka uban ako. Kung may pagsalig ka, kinahanglan ka musakay. So, daghang mga tao na ay asent pero walay trust. Ikaduha, ay katulong nga elemento sa pagtuo, obedience. Unsa man ang obedience, matud pa sa dictionary miingon, submission to command, prohibition, law, or duty. Unsa nang submission? Pagpailalom, magpasakop sa sugo, o unsa may gidili, or balaod, o katungdanan, kinahanglan magpailalom o sugot, submission. Obedience, mo na obedience. Sa ato pa, kining tutulo ka elementos pagto kinahanglan naa diha sa giingon sa Biblia nga sa giingon sa Roma 6:16, 1:16, kay wala ko gigakaulaw ang maayong balita kay kinigahom sa Dios alang sa matag usa nga nagatuo, una sa tanan sa mga Hudiyo ug usa sa mga Grecian. Unsa ang maayong balita gahom sa Dios sa kaluwasan alang sa tanan nga nagtuo. Sa ato pa kanang pagtuong gisgutan diha, aduna ni anang tulo ka elemento. Naa say asin, miuyon siya, tinuod ang gibuhat ni Kristo, dili bakak. Tinuod ang pagpakamatay ni Kristo tungod doon naman ko yung mga nagtudlo o mga makita sa Biblia nga si Kristo wala gyud namatay. O si Kristo wala pun mabanhaw. Nauday nagtudlo nga wala gyud murag lamat lang to. Tungod kay murag ana lamat lang tong tanan. Pero physically namatay si Kristo. Maubitan nga ang Biblia miingon si Kristo namatay gilubong o gibanhaw. Nganong gibutang ang word nga lubong? To prove that there was death. Nga si Kristo gyud namatay mo nang gilubong siya. So kinahanglan ni aning tutlo, assent, trust, and obedience. Mo na nga kung imo nang himuon igsuon diha sa
gisaulog karong panahona sa kalibutan ang halad ni Kristo dito sa cross. Na kay asent, miuyon ka nga tinuod yun ang gibuhat ni Kristo. Miuyon ka nga tinuod si Kristo nga Dios ug nahimong tao. Tinuod nga si Kristo gamahanan. Ug tinuod nga nagpakamatay sa imong mga kasalanan. Musalig kaniini nga wala nay lain nga paagi ang Dios. Gawas sa mayang balita. Ug unsa? Mutuman ka sa unsay giingon sa Dios. Sa atong panahon karon may kaigsunan, daghan ang mga tao nga moingon sila nga ako may pagtuo man ko sa Ginoo. Pero moingon sila nga dili na kulang na, kinahanglan ko magbuhat pa ko ini. Kinahanglan pa ko naan dugangan ako ani, meaning kung ingana ang atong attitude, wala gyud tay pagsalig sa gibuhat ni Kristo dito sa krus. Daghan mga nagtuo sa Biblia nga ingana lang hunahuna. Karon, unsa man ang resulta kung mutuo kita sa Ginoong Hesukristo? Kristo pinaagi sa pagtuo. Ingon nga atong manduluwas, maghisgot lang mo, tutulo lang ka pagsuon sa nahitabo nimo kung imong dawaton si Kristo. Kung sa imong dawaton tuhuan kang Kristo, si Kristo namatay sa pagbayad sa imong sala. Wala na lain. Nga nabanhaw siya, gilubong siya nabanhaw alang sa imong kaluwasan. Unsay mahitabo sa dihang dawaton nato si Kristo, natay mga bersikulo na tan-awon mga igsoon. Unang-una, ang Juan Kapitulo 1, versikulo 12. Nahimo kang anak sa Dios. Mauna ang giingon ni San Juan sa iyang sulat. Miingon diri, kung imong basahon ang versikulo 9, ngadto sa versikulo 12 nining Juan, miingon ang Biblia, ang matuod nga kahayag nga nagaiwag sa matag usa ka tawo kini nagsingabot sa kalibutan ug siya dinhi na sa kalibutan ug ang kalibutan nahimo pinaagi kaniya ngani ang kalibutan wala makaila niya. Bersikulo 11, siya niabot din siyang kaugalingon ngani ang iyang mga tawo wala modawat kaniya. Kinsa ang gipasabot mga tao diring gisgutan? Ang mga tao sa Israel. Sila ang katawhan sa Dios. Mianhi si Kristo primarily alang sa nasod sa Israel. Ikaduha na lang ang Gentiles. Pero miingon siya, mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, ang iyang katawhan wala modawat kaniya. Sila ang nagpapatay kang Kristo dito sa cross. Sa versikulo 12 miingon, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo kaniya, kanila naghatag sa kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Sumuni ang unang mahitabo igsuon. Sa usa ka tawo nga nag-ilas siya nga makasasala siya, ug nag-ilas siya nga ang bugtong bayad siyang sala mao lamang ang kamatayon o ang halad ni Kristo dito sa cross. O sa diyang dawaton niya sa Kristo pinaag siyang pagtuo, pagsalig, pag-uyon, pagsalig o pagtuman sa giingon sa Biblia. Matod pa diri, himuon kang anak sa Dios. Sa Galacia Kapitulo 3, si San Pablo naghisgot usab niini nga kamatuoran. Galacia Kapitulo 23, Kapitulo 3, versikulo 26. Miingon si San Pablo, kay diha kang Kristo karon, kay diha kang Kristo kamong tanan na anak sa Dios pinaagi sa pagtuo. Ang pagtuo diri naghisgot sa trust and obedience. Mao na nga sa diyang mituo ka sa Ginoo kinahanglan kang mosunod siyang pulong. Mao na ang atong makita, mao na nga ang problema sa atong panahon karon maigsuon ngano nga moingon ang uban nga kulang ng pagtuo ra. Kung moingon ta nga ang kaluwasan pinaagi ra sa pagtuo, kadaghanan sa nagtuon sa Biblia moingon kulang na.
Pero ang giingon sa Dios sa atong panahon karon nga gitawag og panahon sa grasya, ang imong pagsalig sa gibuhat ni Kristo dito sa krus, igo na nga makapaluwas nimo. Ug human ka maluwas, kinahanglan ka magbuhat og maayo. Sa Episo Kapitulo 1, versikulo 13, miingon si San Pablo nga sa diha nga mituo ka sa maayong balita sa kaluwasan, gitimbrihan ka nga ang gitimbre kanimo mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Ug matod sa bersikulo 14, ang nga mao kini ang patinga sa atong panulundon hangtod nga mapanag-iya nakita niini alang sa pagpadayag sa iyang himaya. Ang Espiritu Santo mura ni siya og down payment. Giingon ni siya nga guarantee nga sa dihang mituo ka, gistimbrihan ka, gigarantiyahan nga ikaw tinuod nga ng anak sa Dios. Sa Roma 8:9 nag-ingon nga ang Espiritu gayon maong magpangimatuod sa atong espiritu nga kakita mga anak sa Dios. So kanus-an na mahitabo sa diha nga gidawat nato si Kristo ingon nga atong manduluwas. Ikaduha nga butang, tulo lang akong isgutan sa daghang nahitabo nimo mga igsoon sa diyang naluwas ka, kung mituo ka kang Kristo. Ipasaylo ka sa imong mga tanang sala. Episo 1:7, miingon si San Pablo. Matod pa niya diri, diha kaniya kita may katubsanan pinaagi siyang dugo, may kapasayloanan mga kalapasan. Sa gingon, pinaagi sa dugo ni Kristo kita may katubsanan, may kapasayloanan alang sa atong mga paglapas. Pidawat ka ni Kristo, gipasaylo na ang imong mga sala. Ang buti pasabot ng pagsaylo, meaning longer accountable ka. Dili na ka pag-aisipan ni ana. Ngano man, kay gibayran na ni Kristo, pinaagi siyang kamatayon dito sa krus. Sa Kolosas 1:14, mao gihapon ang giingon ni San Pablo, mahitungod sa gibuhat sa Dios kanimo. 1:14 sa Kolosas miingon, kinsa kita nakabaton sa pagkatinubos sa kapasayloan sa mga sala. Ikatulong sa imong kinabuhi sa diyang gidawat nimo si Kristo, gihimo ka nga membro sa lawas ni Kristo nga maong iglesia. Ang tinuod nga katawhan sa Dios ning atong panahon karon gitawag sa Biblia og lawas ni Kristo. Atong mabasa sa unang Korinto nga sa dihang mituo kita kang Kristo, unsa ni hitabo, miingon nga pinaagi sa Espiritu kita na bautismo ngadto sa usa ka lawas. Diri miingon siya sa kapitulo 12 sa unang Korinto bersikulo 13. Ingon diri, o akong basahon ang 12 ang 13, kay maingon nga ang lawas usara ug nagabaton og daghang mga bahin ug nga kining tanang mga bahina sa lawas daghan sila usara ka lawas, maingon man usab ni ana si Kristo. Kay pinaagi sa Espiritu kitang nga mga Hudiyo ug mga Grisyanon, mga ulipon ug mga taong gawas na bautismo ngadto sa usa ka lawas ug kitang tanan gipatuhop og usa ka espiritu. So makita nimo mga igsuon ang role sa espiritu dinhi sa kaluwasan. Matud pa diri, pinaagi sa espiritu kitang tanan na bautismo ngadto sa lawas. Meaning gihimo kitang permanente nga membro sa lawas ni Kristo. Muna nga miingon si Kristo, wala nay makakuagaw kanila gikan sa akong kamot. Ingon sa Ginoo. Ug matud pa ni San Pablo sa unang Roma kapitulo 8, wala nay makapahimulag sa mga anak kang Kristo gikan sa gugma sa Dios. Busa adunay kasiguruhan ang tanan. Karon, mao lang man ni mga igsoon ang pipila sa mga butangan hitabo. Matud pa ni Mr. Baker, adunay 33 ka mga butang na hitabo sa imong kinabuhi. Sa diyang midawat ka kang Kristo ingon nga imong manluluwas. Apan ang akong gisgutan itulo lamang. Sa karon,
Kung gidawat na nato si Kristo, unsa may atong angay o kinahanglan buhaton. Dinhi na tamo intra igsoon. Kung gidawat nato si Kristo ingon nga atong manluluwas, unsa may atong angayan o kinahanglan buhaton. Atong tan-awon ang gisulti ni San Pablo dinhi sa iyang sulat sa taga-Episo. Sa dihang naghisgot siya sa paagis kaluwasan karon, ug ngani daghang mga tawo ni atong panahon karon, kung maghisgot ka sa paagis sa kaluwasan ni San Pablo, daghang tawo dili mutuo. Moingon nga dili kulang ng inyong pagtuo. Dili kulang ng moingon ra nga ang kaluwasan karon pinaagi sa pagtuo. Pero unsay gisulti ni Pablo moingon siya. Pablo 2 versikulo 8 hangtod sa 10. Kay makita nato dinhi mga igsuon ang angayan o sa diha nga gidawat nato si Kristo. Basahon nako ang 8. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. Ug kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Unsay gisulti ni Pablo? Tungod sa grasya kita naluwas. It is because of God's grace that we are saved. Not sa bersikulo 8. Kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Bersikulo sa mga binuhatan, aron walay si bisan kinsa nga magapasigarbo. So unsay gingon? Dili tungod sa mga binuhatan kita giluwas kay aron nga walay taong magpasigarbo. Bersikulo 10, mao ni ang atong katungdanan o ang ngayang buhaton igsuon sa ding gidawat nato si Kristo. Kita iyang mga binuhat. Hinimo diha kang Kristo Hesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. Unsay giingon sa Biblia? Matud pag kita iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Hesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. Unsa diay pag kinahanglan natong buhaton magawi? Kinahanglan kitang magbuhat sa ipabuhat sa Dios. Buintra na diha ang obedience igsuon sa pagtuo. Ganiya mahitungod sa trust, assent and trust. Dinhi sa ding naluwas ka, it is obedience. Kinahanglan kang magtuman. Sa gitaganan ni gilaraw ng daan sa nga kinahanglan tang magbuhat og maayo. Tito kapitulo 3 bersikulo 8 ug 14 naay gisulti si San Pablo nga nagpadayon sa paghisgot mahitungod sa angay natong buhaton o kinahanglan natong buhaton ingon nga nagdawat na kang Kristo ingon nga atong manluluwas. Tito 3, 8 o 14. Unsay giingon diri? Mingon pa ang maong pulong kasaligan. Ug buot ko nga sa makusganon gayod panghimatud-an mo kining mga butanga aron ang mga nagatuo sa Dios magaatiman sa pagkugi sa mga maayong. Unsay atong atimanon sa pagkugi natong atimanon? Ang pagbuhat sa maayong buhat. Bersikulo 8 sa kapitulo 3 sa Tito. Ang maong pulong kasaligan ug buot ko nga sa makusganon gayod panghimatud-an mo kining mga butanga aron ang mga nagatuo sa Dios magaatiman sa pagkugi sa mga maayong binuhatan. Kining mga butanga maayo o kapuslan sa tao. Kinahanglan kapuslan sa tao. O matod pa, kugihan na to ang pagbuhat. Last verse nga akong basahon mahitungod niini. Nga bersikulo sa Biblia sa unang Korinto, kapitulo 15, bersikulo 58. Ang kapitulo 15 sa unang Korinto mga igsuon, nagsugod sa paghisgot sa maayong balita, sa kamatayon, sa paglubong ug pagkabanhaw ni Kristo. Ug sulod sa mong kapitulo, ang gihatag emphasis ni San Pablo sa paghisgot ang pagkabanhaw ni Kristo. Matod pa niya, iyang gipamatud-an diri
nga tinuod yun na banhaw si Kristo. Ngano man, tungod kay ni itong maong panahon, ilabi na itong pagkabanhaw ni Kristo. Daghang sa mga Hudyo wala mo to. Ngano man, tungod kay ang nagwardiya, kung imong tan-awon ang record sa Biblia, nakasaksi ang mga nga ni Kristo, nga si Kristo yung nabuhi, na banhaw. Pero unsay tubag sa mga pari, itong ilang panahon, nga nabanhaw si Kristo. Ingna nga, nakatulog mo, unya, niabot ang iyang mga tinun-an, ug gikuha ang iyang patang lawas. Ug unsay gisulti dito, ug mauna kini ang istorya hangtod karong mga adlaw. Hangtod sa pagsulat ni Mateo, mauto ang nasayran sa mga Hudyo nga wala tinuod mabanhaw si Kristo. Pero dinhi sa kapitulo 15, gipamatud-an ni San Pablo ang pag-abanhaw sa Ginoo. Unsay gingon niya? Matud diri kay gikahatag ko kaninyo ingon nga labing hinungdanon nga darawat ko ra usab nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala sumala sa kasulatan ug nga siya gilubong nga siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw sumala sa kasulatan. Bersikulo 5. Ug nga nagpakita siya ngadto sa kang sipas. Unya ngadto sa napulog usa, unya sa usa ka higayon nagpakita siya ngadto sa kapin sa 5 kagatos ka mga tawo nga ang kadaghanan kanila mga buhi pa bisan may pipila kanila nga nangamatay. Unsay gipamatud ni Pablo, dunay daghang nakakita nga si Kristo na banhaw. Imatud niya, dunay kapin sa 5 kagatos ka mga tawo nakakita. Ingon ni Pablo, ang uban buhi pa apan ang uban nangamatay. Unya nagpakita siya kanto kang Santiago ug unya ngadto sa tanang mga apostoles ug sa katapusan sa tanan nagpakita siya kanako usab nga daw ngadto sa usa nga natawag ahat. Kay ako mauman ugod ang iwit sa tanang mga apostoles nga dili gani takos pagatawgon nga apostol tungod kay gilutos kuman ang iglesia sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios ako nahimong mao ako karon ug ang iyang grasya nga gihatag niya kanako wala mapakyas hinunua ako wow pa kay kang bisan kinsa kanila bisan tuod dili gayud ako ang nagbuhat kundi ang grasya sa Dios nga niya busa bisan ako o sila ba sa ingon ni ana kami nagawali ug sa ingon ni ana kamo mituo nan kun si Kristo giwali nga siya nabanhaw gikan sa mga patay unsaon ba sa uban kaninyo ang pagkakaingon nga walay pagkabanhaw ang mga nangamatay? Kung wala may pagkabanhaw ang mga nangamatay, nan si Kristo wala di ay usab banhawa. O kung si Kristo wala banhawa, nan kawang lamang ang among pagwali, o kawang lamang ang inyong pagtuo. O kami usab pagapanghimatud-an, nga nagbakak di ay kami mahitungod sa Dios, kay kami nagapahayag man mahitungod sa Dios, nga siya nagbanhaw kang Kristo, nga wala man di ay niya banhawa kung tinuod man, nga ang mga nangamatay dili pagabanhawan. So unsay gingon ni Pablo, di pahimatud-an niya diri ang pagkabuhi sa Ginoo. O unsay katuyuan nga nabuhi si Kristo? Sa Roma kapitulo 4 bersikulo 24 o 25 mao ning tuyo nganong nabanhaw si Kristo. Unsay gingon niya diri kundili kadto pag-isipon kanato nga nagatuo kaniya nga mao ang nagbanhaw kang Hesus nga atong Ginoo gikan sa mga patay nga gitugyan ngadto sa kamatayon tungod sa atong kalapasan o gibanhaw alang sa pagmatarong kanato. Unsay katuyan? Gibanhaw si Kristo aron mamatarong ang tanan nga may halos tibuok kapitulo gisgutan ni San Pablo ang pagkabuhi o pagkabanhaw ni Kristo. So ang conclusion siya naghisgot sa kamatayon, paglubong o pagkabanhaw ni Kristo kining sa bersikulo 8. Unsay giingon ni Pablo? Busa mga igsuon o igsuon. Kinahanglan magpakalig-on kamo dili matarog. Sa kanunay magmadagayaon sa buluhaton sa nasayran ninyo nga diha sa Ginoo ang inyong pagpangabudlay dili makawang. Unsay angay natong buhaton mga igsuon? Ingon nga kita mga magtutuo, ingon nga kita nga may midawat kang Kristo, ingon nga atong manuluwas. Ganiha sa Epeso kapitulo 2 bersikulo 10 nag-andam ang Dios mga maayong buhat.
ug kana nga mga maayong buluhaton naa sa Biblia. Muna kinahanglan kitang mutuon sa Biblia aron masayod kinsa kita unsay gustong ipabuhat sa Dios kanato. Dili ta sama sa ubang mga nag-ingon nga nagtuo sila sa Dios. Nga gusto nila nga magbuhat sila, gusto nila nga ang Dios may muuyon silang gibuhat. Dili ingana igsoon kinahanglan kitang masayod sa kabuton sa Dios aron kita makahibalo unsay gusto niyang buhaton. Matud pa sa ni San Pablo kang Tito, kinahanglan magkusganon si Tito sa pagpangimatuod nga kinahanglan ang mga nagtuo sa Ginoo magkugi sa pag-atiman sa pagbuhat og maayo. Mao nang gisulti. Og dinhi sa unang Korinto 15:58 miingon si San Pablo, busa mga hinigugma kong mga igsoon kinahanglan, na word nga kinahanglan dili ni optional. Dili nga pwede ra dili o pwede ra ug pwede dili. Kinahanglan, dili optional. It is a must. Busa hinigugma kung mga igsoon kinahanglan magpakalig-on. Unsay unang buhaton magpakalig-on daw ta. Dili matarog. Unsa man sa mga panahon nato mga igsoon karon daghang problema. Ilabi na ning karong present sitwasyon nato mahitungod sa coronavirus. Daghang problema nato. Daghang ang tanan halos nato dinhi sa Pilipinas ug halos sa tibuok kalibutan apektado tungod ni ana. Daghan ng mga tao nga nagsigig reklamo nga wala na sila pagkaon. Ngano man walay pagkaon tungod kay dili nakatrabaho tungod sa enhanced community quarantine. Apan ingon ni San Pablo alang sa mga magtutuo. Ingon ni Pablo kinahanglan magpakalig-on kamo. Naatay kalig-on igsoon kay naata sa Ginoo. Dili kita angay magkaluya kay naata sa Ginoo. Ang Ginoo gamhanan. Ang Ginoo nga atong gisaligad, siya ang Dios sa mga milagro. Siya ang Dios sa mga imposible. Usa makasalig ta. Ingon pa niya, dili matarog. Kung sa atong buhaton, sa kanunay magmadagayaon sa buluhaton sa Ginoo. Kinahanglan ko tang magbadagayon, abunda, magsigitag pangalagad, padayon tag mangalagad. Ngano man, sa nasayra ninyo nga diha sa Ginoo, ang inyong pagpangabudlay, dili makawang. Usa ka pasalig sa balaang pulong sa Dios mga igsoon. Mao lamang nga kinahanglan kitang magpakalig-on, dili ta padala sa unsay dagan sa kalibutan. Kinahanglan nga atong pagsalig diha gyud sa Ginoo. Dili ta magpatarog sa mga problema. Og labaw sa tanan, magbadagayaon kanunay diha sa buluhaton sige padayon tang mga lagi igsoon. Tungod kay ang pasalig sa Dios na diha sa Ginoo ang tanan natong paghago, ang tanan natong pagpangalagad, ang tanan natong pagbudlay dili makawang ngano man kay adunay balos ang Dios ning tanan. Manghinaot ko mga kaigsuunan na kining pagsaulog sa kalibutan karon ito magapahinumdom kanato nga ang kaluwasan ug atong kaluwasan karon pinaagi na lamang sa pagtuo pagsalig sa gibuhat ni Kristo ug human mo salig kinahanglan magbuhat. Mga kaigsuunan ko sa Ginoo, hinaot nga ang inyong pagtuo bisan pa sa problema nato karon ining atong panahon karon mulig-on. Madasig gihapon kita sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo, sa pagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo, sa pagkinabuhi o pagtabang sa buluhaton sa Ginoo. Mga igsoon ko sa Ginoo dinhi, salamat sa inyong pagpaminaw. Hinaot nga napanalanginan ninyo, napanalingan kamo sa pulong sa Ginoo. Kining atong tapuson kini karon sa pag-ampo. Mga butang nga atong iampo karon, atong usahan sa pag-ampo. Kamo diha sa panimalay, iampo ni mga igsoon. Atong iampo ang mga biktima karon sa COVID-19 tibuok Pilipinas. Ug bisan pa ilabi na sa Davao. Kaganiha sa balita aduna nay 620 ang confirmed cases.
183 ang namatay ug dunay naka-recover nga sobra sa 100. 107 sila to. Atong iampo ang mga biktima karon nga naa sa ospital. Atong iampo sila nga unta ang Ginoo maghikap sa ilang mga lawas sa gamhanang kamot sa Dios sa pag-ayo kanila. Atong iampo mga igsoon ang mga frontliners. Kaganiha sa balita, aduna nay 21 ka mga doktor sa Pilipinas nga namatay tungod sa COVID-19 infection. Atong iampo ang mga nurses, pharmacist, scientists, janitors, attendants, policemen, military, tanod, storekeepers, security guards, relief distribution in charge, test, tanan nga naa sa frontline. Kinahanglan nga ato silang tabangan, atong dalahon sila dito sa presidential chamber. Ang Dios mga igsoon, Dios nga atong gituan, usa ka Dios sa mga imposible o usa ka Dios sa mga milagro. Atong iampo ang mga backliners nung kanang nagkaroon nagpaluyo sa atong mga panginahanglan, mga farmers nato, kanang mga kaigsuonan nato nga naghatag tabang sa mga panginahanglan. Dunay mga kaigsuonan nga naghatag sila pagkaon. Nga ni ato nabasa ako sa Facebook na ay 200 usa ka panimalay nagpalit sila og 200 ka sacks of rice gipanghatag nila sa mga tawo nga nagkinahanglan. Ato nang po mga personnel ug ang DOH personnel. Atong iampo si Secretary Duque. Atong iampo ang mga world leaders, ilabi na ang atong presidente, si Presidente Rodrigo Duterte. Atong iampo siya. Kung imong tan-awon sa TV, mailhan nimo nga tungod siyang pangidaron, luya siya. Atong iampo nga tagaan sige maayong panglawas ug atong iampo nga unta hatagan siya wisdom nga hatag siya solusyon pinaagi sa tabang sa Ginoo alang sa kasulbaran sa problema karon. Atong iampo ang atong mga legislative, nasa legislative, ang atong Senado, ang atong congressmen, bisan pa din sa syudad sa Davao, ang atong mga konsehal. Kung kinsa man mahinunduman yung konsehal, iampo. Sa nasa Judiciary Department. Atong iampo ang atong mga local government units. Atong iampo ang barangay captain nato din sa ato sa Sandawa, adre sa amo sa Sandawa. Ang among barangay captain si Captain Trahira o mga kagawad. Atong iampo ang DSWD nga mao'y nag-implement sa pag-release sa mga relief goods ug monetary assistance. Atong iampo nga hatagan sila sa Ginoo una payong panglawas. Unya ato pong iampo nga unta mahimong madali, smooth ang distribution sa relief goods kay daghan mga madunggan nimo sa radyo o sa television nga magreklamo nga sila hinaot nga atong iampo ang taga DSWD ug ang atong mga barangay officials, local government units. Atong iampo ang mga pinakapobre na tumakigsun daghang mga naglisod karon, labi na mga kanang inadlaw nga adlaw-adlaw nagapangita silang kabuhian. Iampo nato poorest and the middle class needs sa atong mga panginahanglan. Nga unta po diampo nato nga daghan pang maayo gikan sa COVID. Nga unta mobaba ang mga kaso sa COVID atong iampo na pangayon nato sa Ginoo. Nya unta ang mga scientists nato nga nagpangita og tambal, makadiscover sila og tambal alang sa COVID. Atong iampo atagaan ang matag usa ka nato og creative ways to share Jesus, the ultimate cure. Ang tinuod na igsoon, ang tinuod gyud mananambal si Kristo lang gyud. Tanang mga tambal sa ospital wala na, dili na magsilbi kung dili na panalanginan sa Ginoo. Muna nga kinahanglan natong iampo, Jesus is the real doctor, the real physician. Busa mo ni mga igsoon na
Matod pa sa Philippians chapter 4 verse 6. Akong basahon sa Cebuano. Chapter 4 verse 6 sa Pilipos kapitulo 4 versikulo 6. Miingon ang pulong sa Ginoo. Ayaw kamo pagkabalaka mahitungod sa bisan unsang butang. Hinunua sa tanang butang ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo, pinaagi sa pagampo o sa pagpangamuyo, uban sa pagpasalamat. Unsa atong buhaton igsoon? Muduol kita sa Dios. Didto sa trono sa grasya sa Dios. Atong ipadangat ang atong mga hangyo, pinaagi sa pagampo o sa pangamuyo, uban sa pagpasalamat. So mga igsoon, atong gamiton ang mga 5 minutes atong tabangan og ampo ning atong ipanghangyo kining atong gilista karon nga mga prayer request alang sa kayuhan sa tanan. Magampo ta. Mahal mo malangit nun sa makausap na Ginoo nagaduol kami sa iyong presensya diha sa imong trono sa grasya, Lord.
Nagaila kami Ginoo, wala kami mahimo sa among kagalingon. Nagaila kami Ginoo, wala kami mabuhat Lord. Ang dili nagasalig kami kanimo. Ikaw ang Dios nga agamhanan. Ikaw ang Dios nga maluluyon. Ikaw ang Dios nga puno sa gugma Ginoo. Among gidala kining among mga pagampo diya sa tuno sa grasya Lord. Unta imo kining hatag tubag Ginoo sa tukma nga panahon. Among gidala ang mga biktima karon Ginoo sa COVID-19 na naa sa ospital Ginoo. Mga kamahan, ikaw makahikap silang mga lawas. Kamangin silang maka-recover Ginoo sa ilahang balatian. Yan po namo Lord, bisan pa ang mga doctors na nagatiman kanila, mga nurses, mga health workers. Ginoo Dios, sinaot na imo silang protektahan Ginoo gikan sa coronavirus infection. Lord, tamahanan ka Ginoo. Sinaot na mapakita Lord kung mainhan labi na itong mga tao na pagbuha kanino na ikaw sa Diyos na kamahanan, sa Diyos na kamahanan sa grasya. Yan po naman Lord ang ibang mga frontliners, mga educators, mga scientists, mga sister, ibang sa mga dito, mga attendants sa mga grocery stores, mga tindahan din ng baligay pagkaon sa palengke, mga pulis o military road na imo sa pagtutulog implementar sa mga pulisiya o mga balaod sa enhanced community campaign. Tagi sila ng paglawas Lord, dami sila, magkitahin sila Ginoo sa infection. Mga tanod Ginoo, mga security, security guards, mga bantay, ang pag-distribute sa relief goods Ginoo, kabangin ang mga taga-bilis na PBB. Ika ang imong madali ang mga tao na dili mahimong mag-uol o mairitabon. Nag-ampo kami sa mga farmers, mga donors, sa mga nag-deliver mga pagkaon Ginoo. Mga tao niya sa DPH, sa secretary duty, sa assistant secretary, sa gobyerno, ang tanan, mga leaders at mga kalibutan, ginoon na naman ang gusto mo sa kalibutan, kanila ginutin sa sila. Kaya ikaw man ang kalibutan sa pagkagawin. Ito sa Lord, ang aming presidente, si Presidente Rodrigo Duterte, dahil siya, malis siya Ginoo sa mga desisyon, malis siya sa pagbisan ng mga sulat na nabaw sa mga Duterte. Ang pagkakalong siya, gusto na Ginoo sa mga desisyon na makatabang ng sumpo, pagandang ng sa barangay, kapin sa social sa barangay, kami sa barangay sa kapital sa buhay. Bukas sa good decision sa mga tao sa maundang na unta Ginoo sa mga tao ang pagkakinahanglanon sa kooperasyon sa pagsunod sa
sa panahon. Lord, bisan pa usab sa akong pamilya, Lord. Salamat sa imong pagatiman kanamo. Pagban ang nabaglaw. Ilikay kami sa kadautan Ginoo. Sa sila nga tuwa sa Saudi karon, Lord, hinaot na ikaw mag-iban kami usab. Bisan pa ni Loida o Nas. Hinaot na imo sa mga Ginoo. Si Annalyn. Kaigsunan dito sa buhol. Hinaot Ginoo nga ibabati nimo ang imong presensya kanila Ginoo. Na ikaw Dios ang matabang kanila. Ibabati Ginoo sa kanang mga kinahanglan na naa ka Ginoo ang matabang. Lord, wala kami mahimo kung wala ikaw. Tungod ni anak Ginoo ang magitugyan kini kanya kanan. Sa pagila pagtuo may imong buhaton ng aming anak. Salamat po talaga sa kayo na tugot sa tulong na imong tugot kami sa kalandugan. Sa kayo na imong tulong kami kapalaboy. Imong tanan Lord ang gitugyan at sa ako. Salamat po Panginoon. Sa ngalan ni Kristo Jesus na mabuhi at maliluwas. Amen. May gabi sa tanan na ilaw. Panalangin mo sa pulong at pagkakaon kita at ang bihagdala nga pangapagampo sa puno sa grasya sa Diyos. Tawag tubag sa Ginoo sa tukma. God bless us all.